Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi sa Radyo Sakto Pagadian DXMB FM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DEPED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, kumusta? Anian usab kita ni nga tong matag-adlaw nga Huwebes nga programa dinhi lamang sa ato ang paborito nga station, Malindang Broadcasting Network. Karon adlaw no usab nga pagsaulog sa ato ang giingon ganin nato partner nga pagsablig-sablig sa katubigan, may paghatag sa simbolo sa adlaw sa ato ang pinanggang San Juan. Adlaw karon nga Huwebes partner, pizza 24 sa bulan sa Hunyo 2021. Partner, good morning diha kanimo partner. Yes, good morning partner. Good morning usab sa ato ang mga siyuki nga tigpaminaw o sa ato ang nagamonitor ning kanunay nato nga programa sa adlaw nga Huwebes. Maayo sa buntag sa ato ang mga kaigsuonan diha sa kabukiran nga kanunay gayud nga nagamonitor ni nga atong programa, especially sa atong mga kabataan o mga ginikanan dinhi sa PAGADIAN City ug ingon pa man sa sikbit nga mga lugar ning atong dakbayan. Once again partner, good morning partner. Atong pagtimbaya sa ato ang mga dignitary sa ato ang department partner. Yes, good morning kaninyong tanan. Ato ang timbaya sa ato ang Schools Division Superintendent nga always naga-support sa ato ang programang DEPED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. May buntag kanimo diha Sir Dr. Danny Cordova, usab sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emoricha, sa ato ang duha ka chiefs, SGOD Chief Mr. Isagani Cabahog, CID Chief Mrs. Maria Diosa Peralta, sa tanan natong supervisors, no, education program supervisors o public schools district supervisors sa 14 ka districts dinhi sa Pagadian City. Maayong buntag kaninyo dina sir. Sa ato sa mga kaubanan nga school heads sa tanang elementary schools o secondary schools dinhi sa Pagadian City, maayong buntag kaninyong tanan. Ang ato pong mga maestra o maestro partner, no, busy kaayo kay hapit na gyud mahuman ang school year. O sa atong mga kabatan-unan nga naningkamot nga gitiwas ang ilang mga modules alang usab nga makahatag pagyud og taas-taas nga grado sa ilahang cards. O sa tanang mga ginikanang mga kabatan-unan nga naminaw kanato karon, even ang mga naa sa sikbit nga lugar, no, dili lamang diri sa Pagadian City kay daghan man ni kaabtan ang ato ang programa. Maayong buntag kaninyong tanan og welcome na usab diri sa ato ang programa. Yes, partner, naapuntay atong kauban karon partner, so di ginato ni partner, gigihapon nato ni sa ato ang programa partner, no? Ang ato ang pinalangga nga EPS Education Program Supervisor, ang ato ang mabtikon nga supervisor si Sir Hubert Patriarca. Sir Bob, maayong buntag diha kanimo Sir Bob. Maayong buntag usab Sir Dong ni Ma'am Cheryl. Good morning sir. Yes, Sir Bob. So, karon Sir Bob, no, nindot kayo ang ato ang area karon Sir Bob, din gipangandaman gyud ni attorney Sir Bob, no, nga ingon pagani nato ni nga nindot kayo ang ilang area at the same time nililiay lang sa karon Sir Bob tungod sa nga mahatagan o maayong output kining ato ang programa, partner. Yes. So, Sir Bob, sa inyong diha karon sa Department of Education, specifically diha sa Division of Pagadian City, Sir Bob, kumusta man ang inyong mga sitwasyon diha Sir Bob sa ato karon nga pagpadagan diin naghingabot na ang ato ang closing exercises nga virtual Sir Bob? Ang amo pod karon nga gitagaging kuan gyud importansya karon ang distribution sa module, no, amo gyud ginamonitor taga semana kung makop up bagyod nato ang ato ang timeline nato sa division. So nakita man namo ang mga district supervisor na ningkamot gid sila uban sa ato mga principal o teachers nga makatch up gyud nila ang ato ang schedule gyud sa distribution sa atong module. Sa imong pagbonitor diha Sir Bob, unsa may imong nakita karon nga mga
kausaban o mga pagpangandam sa ato ang mga principals dinhi sa Pagadian City Division kabahin ining nagsingabot nato Sir Bob nga katapusan nga mga baingon pagani nga pagkuha sa mga module sa ato ang mga ginikanan. Ako pong nakuan last week nga nag-virtual gyud ang atong mga district supervisor. Ilag yung hisgutan ang pagkuan sa atong pagpahigayon sa atong mga module distribution. Og usab pod ila pong nahisgutan sa ilang virtual kung unsa ilang mga plano para sa ato ang virtual nga graduation nato. Yes. So congratulations mga principal, mga supervisors. Nagiusa gini sila partner no. Yes. Arlang sa kalambuan og mahapsay mapanindot ang mao nga programa. Correct. Sa imuha diha partner diha sa senior high school sa diha sa Sambuanga del Sur National High School partner unsa may imuhang nakita diha partner nga ingon pagani nato nga mga kabag-uhan nga angay usab pangandaman sa ato ang mga ginikanan ug atong mga kabataan. Yes, ang ato ang Zamboanga del Sur National High School, Senior High School, no, doon na kami pre-registration sa atong incoming STEM students. So, gi-welcome ka mo sa pag-register. Nag-share mi og link ana partner, no, kay lahi magud ang strand sa STEM. Kinahanglan nga ma-select sila daan prior sa enrollment. So, maayong mo register mo kay mohatag mig 2 weeks time para ana no para ato ang ma-arrange ang mga daan ang mga bata prior sa ato ang opening of class. And we're also actually thinking partner nga baka pwede mi makandak og online sessions pod sa mga bata aron makit-an po nila ang mga teachers ba maka-follow up pod og mas masabtan nila ang unod sa ilahang module. So muna mo plano actually we're working with junior high school principals Dr. Marquez, Ma'am Alna and Sir Rodel. In preparation for that kay ang Zamboanga del Sur National High School Junior and Senior High School actually are planning no to have online sessions for those students nga maka-afford or naay kapasidad para sa online sessions. Yes, update ka na sa ato ang mga ginikanan ug sa ato mga kabataan kabahin sa ato ang Department of Education. So, ato karon dawaton partner ang ato ang radio teacher partner no diin mo gid ni ang tumong og tuyo alang sa pagtabang sa atong mga kabataan ug mga ginikanan diha nato unsa may og ang ato karon magtutudlo nga musalang karong adlaw partner o ining kabuntaguna partner sa English gyapon partner no dinhi sa mga sakop kini ug ingon ta nga gihashasan kini sa ato ang education program supervisor Ma'am Joserian Basaya from Balangasan Central Elementary School partner. Dili ni siya Balangasan. Dili na ni Balangasan dai karon. Kuan partner Zamboanga del Sur National High School. Wala ko masayo partner no, wala man gud ang atong supervisor nga mo present pero ang ato ang radio teacher for English, a graduated BS Ed English no with highest educational attainment as yes, Doctor of Education, teacher 3 kini siya partner with 12 years in service. Ang topic niya making inference from a poem. Actually, dili lang ni siya para sa isang grade level, no? Yes. May go ni ubang grade levels. Gamit na siya partner. From elementary to high school na siya partner. Pero ang discussion ni ma'am kay focus sa high school. So, sa walay paglangan, atong i-present ang ato ang radio teacher karong buntaga. Walay lain, kundili si Ma'am Daryl Biton Banlaygas. Good morning, grade 5 pupils. How are you doing today? It feels good to hear that. I hope that you are all doing great and you stay safe amidst this pandemic. You are tuning in at MBN DXMB FM 1053, The Right Choice. I am glad to have you for another episode of DEPED PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. I am your English radio teacher today, Joy Sherry C. Pandoy of Balangasan Central Elementary School, making English easy and fun for you. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, ako kamong gihangyo sa pag-adto sa komportable nga dapit sa inyong balay aron hamugaway ang pagpaminaw sa atong leksyon karong buntaga.
Kindly get your module, ballpen, and paper for you to be guided in accomplishing your tasks today. Imbitara usab ang imong mama o papa para maminaw kauban nimo. So, mga ginikanan, basin pwede ra sa nato undangan kadyot ang atong mga buluhaton ug atong ubanan sa pagtuon ang atong mga kaanakan aron mas masabtan nila ang atong leksyon. Now, are you ready? Very good. I believe everyone is ready. Then let us get started. Let us begin with our lesson on analyzing visual elements' contribution to the meaning of the text. Kindly get your module. Makita na to dayon ang what's in nga part. Activity 1 is entitled Clarifying Different Meaning. Basahon na to ang directions ha? Find out the different meaning of the italicized word or picture in the sentences. For you to have a clue of the meaning of each italicized word, refer to the picture shown at the right side of each box. First sentence. A cavity is causing one of my molars to ache. I must see our dentist soon. Second, the chest cavity holds the heart and the lungs. Now, let us try to answer the questions. What does the word cavity in the first sentence or picture mean? You've got it right. A cavity is a decayed part of a tooth. Kanang parte sa ngipon nga naay lungag o daot. How did you know? Sakto. Tungod sa picture nga gipakita, mas napadali natong mahibaw-an ang meaning sa word. What does the word cavity in the second sentence or picture mean? Correct! Cavity in the second sentence means the hollow space of the chest, kanang lungag sa dughan nga parte sama sa gipakita sa picture. Still, tungod sa picture, mas dali natong mahibaw-an ang meaning sa word. This time, let us move on to what's new activity. Makita nato dinhi ang comic strip. Atong tan-awon og sabton ang naa sa matag hulagway. Dayon, basahon nato ang mga nakasulat niini. Sa unang hulagway, wala tayo makita nga text. Makita nato ang usa ka lalaking baki nga si Freddy nga gahuna-huna sa iyang dakong gugma para kay Fiona. Ikaduhang hulagway, mabasa nato ang Freddy tried everything he could think of to get Fiona's attention. Sa ikatulong hulagway, mabasa nato ang but only one thing worked. Karon, atong sulayan og buhat og title og mubo nga storya ang comic strip. Excited na ba kamo sa pagbuhat niini? That's great! Karon, tagaan ta mo og panahon nga makahuna-huna og title ug magbuhat og mubo nga istorya para sa comic strip. You may use another sheet in making a draft for your story. Are you ready? That's good! Naano pa may title sa story, kids? Wow! Samtang naghimo mo og title, naghimo usab ko og title. Atong tan-awon og pareho bata. Ang akong nabuhat mao ang Freddy the Frog. Dayon, paminawa ang akong nahanay nga storya kung pareha ba pod sa inyong nahuna-hunaan unahan ay nga storya. Please pay attention, kids. Freddy the Frog. Freddy fell in love with another frog named Fiona. He tried everything he could think of to get Fiona's attention. He tried to change his appearance to make him more attractive. But only one thing worked. It is to give Fiona what she loves to eat, the flies. Akong balikon ha? Freddy the Frog. Freddy fell in love with another frog named Fiona. Mauni ang akong nahimo para sa unang hulagway
Kay makita nato dinhi nga nahigugma si Freddy kang Fiona pinaagi sa simbolo nga heart. Next is, he tried everything he could think of to get Fiona's attention. Gikan kini sa given sa comic strip sa second picture. Then, the third sentence is, he tried to change his appearance to make him more attractive, but only one thing worked. Kani nga sentence akong gibase sa ikaduha nga hulagway, diin makita nato nga giusab-usab ni Freddy iyang panagway para lang mapansin ni Fiona. And then, ang sumpay nga, but only one thing worked, gikan sa ikatulo nga hulagway. Finally, the last sentence is, it is to give Fiona what she loves to eat, the flies. Mao kini ang akong nabuhat kay gipakita sa picture nga ganahan di ay si Fiona mukaon og langaw ug maoy nakita nga solusyon ni Freddy aron makuha ang atensyon ni Fiona. Pare-pareho ba tagnahan ay nga storya, children? Kadto akong gipadungog sa inyo ha, posible lamang kadto nga storya nga mabuhat base sa mga pictures nga gihatag. Pero free kaayo mo to make your own. Basta mo base lang gid mo sa comics. Children, ang atong gigamit nga mga pictures ug ang comics sa atong previous activities, examples of visual elements. Unsa man kining visual elements? Visual elements are things that you can see that give you a better understanding of the text. These can help readers clarify meaning while reading in many ways. These include pictures, drawings, comics, cartoons, and diagrams. Kining visual elements, mga hulagway o drawing nga makita sa teksto nga makatabang nato aron mas masabtan ang meaning sa mga words nga gigamit sa sentence o sa story o kini mas makapalalom sa atong panabot sa atong gibasa. Sama ganina sa what's in activity, kung wala kay idea unsay pasabot sa word nga cavity, then walay picture, masabtan pa nimo dayon ang kahulugan sa maong pulong? Dili, di ba? Pero, tungod kay na ay picture sa kilid sa sentences, mas nakasabot ka dayon kung unsay buot ipasabot ni ini. Sakto ba ko, kids? Good! In addition to, it is important to be able to analyze how visual elements give a better understanding of the text because it may make the reading experience more enjoyable. Diba, kung masabta nato ang atong gibasa, mas malingaw tamo basa ni ini? Pareho ba tang experience, children? Maayo. Visual elements can contribute to the meaning of a text through clarifying meaning, compare and contrast, characters, settings, and plot. Ang visual elements nakakontribute sa buot pasabot sa atong gibasa pinaagi sa tulo ka pamaagi. First is clarifying meaning o pagpatinaw sa gipasabot sa teksto. Visuals or interactive images help the reader understand the vocabulary being used in the text. Sa ako nang gikaingon earlier, ang mga hulagway makatabang sa pagpatinaw sa atong panabot sa atong gibasa kay matabangan man ta niini nga dali masabtan ang meaning sa words. Also, visuals of a text can clarify what a character is feeling or thinking through their facial expressions and body language. Tungod sa visuals, mas dali natong mahibaluan ang gibati o gihuna-huna sa character sa story kay makita man nato kini. Additionally, these elements can help you understand the order of events in a text or understand what an event looked like when it happened. Tungod sa visuals, dali po natong masabtan ang hanay sa mga panghitabo sa istorya. Next is compare and contrast. Think about your two favorite foods. How are they alike? How are they different?
Sa imong paboritong mga pagkaon, for sure, naakit kay mastorya kung unsa something in common nila ug unsa pud ilang kalainan. For example, you may love pizza and ice cream, and while they are both delicious, one is savory and one is sweet. Kung nagunahuna ka how things are alike and how things are different, you're comparing and contrasting already. Sa visual elements, atong i-consider ang comparison o ang pagtuki kung unsa ang parehas sa duha ka butang o ilang something in common o ang contrast o kalainan sa matag butang. Makita sa inyong module ang example sa pag-organize sa impormasyon gamit ang Venn diagram. A Venn diagram is a graphic organizer that is used to show similarities and differences. Sama sa nakita nato sa illustration, ang Venn diagram duha ka circles nga ga-overlap. Kanang part nga ga-overlap dinha ibutang ang similarities sa butang nga gi-compare, while ang outer circles para sa ilang kalainan. The third contribution of visual elements is through giving a better understanding of the setting, plot, and characters. Pinaagi sa visuals, dali natong mahibaluan ang setting o kanusa ug asa nahitabo ang istorya. Masabtan pud natog dali ang gibati sa characters ug mahatagan tagkatin-awan sa sunod-sunod na panghitabo sa istorya o plot. Nasabtan na ba ang contribution sa visual elements sa atong pagsabot sa atong gibasa? Very good! This time, let us have the what's more activity. Let me read to you the directions. Read the story below, then answer the questions in the chart that follows. Now, let us read the story together. The Travelers and the Purse. Two men were traveling in company along the road when one of them picked up a well-filled purse. "How lucky I am," he said. "I have found a purse. Judging by its weight, it must be full of gold." "Do not say I have found a purse," said his companion. "Say rather, we have found a purse and how lucky we are. Travelers ought to share alike fortunes or misfortunes on the road." Consider what you have learned about analyzing the relationship between visual elements in a text. Complete the chart below for the story about the two travelers. Are you ready, kids? Let us have the first column of the chart. Quote from the text. Two men were traveling in company along the road when one of them picked up a well-filled purse. Now, let us try to answer the question in the second column. What does the picture show about each man? Yes, very good. Each man is a traveler. Do you have any other answer? Your answer may also be, each man is looking for some treasure along the way. Now, let's answer the next question. What does the picture show about the purse? Great! The purse is heavy. It could also be, the purse is filled with treasure. You did a good job, kids! I do hope pinaagi sa atong lesson karong buntaga na appreciate ninyo ang contribution sa mga visual elements sa kahulugan sa pulong o sa mas maayong pagsabot nato sa teksto o istorya nga atong gibasa. Akong balikon ha, importante kaayo nga ma-appreciate nato ang importansya sa visual elements sa atong pagsabot sa teksto tungod ani nga mga rason. Una, kining visual elements makatabang nato aron mas mapatinaw ug mapalalom ang atong pagsabot sa atong gibasa. Next, pinaagi sa visuals, dali natong mahibal-an ang setting ug mas masabtan ang plot o hanay sa mga panghitabo sa istorya
ug masabtan po dayon nato ang gibati ug gihuna-huna sa characters. Finally, it makes the reading experience more enjoyable. I believe nakasabot na jud ang tanan. Ready na ba mo to answer the last activity? Alright, let's now have the assessment part. Maklaro na ba ang mga pictures, children? Okay, let us Congratulations Ma'am Pandoy sa imuhang maanindot og naagi mga pagtulunan sa ato ang mga kabataan karon diin sa paghatag katinawan kabahin sa module dinhi sa ato karon nga gipahigayon dinhi sa Department of Education. That was Ma'am Pandoy from Balangasan Central Elementary School. Partner, nindot kay partner no? Sa may ato ang ikadugang diha partner. Yes, no, nindot kayong discussion ni Ma'am Pandoy, no? Nag-focus siya sa analyzing visual elements, contribution to the meaning of a text sa grade 5 English. So maayo kayo pagkahanay og discuss ni Ma'am Pandoy, importante gyud man ang visual elements partner, no? Even kita no kaniadto katong gagmay pata gusto yun ta nga na atay makita no imbasa tag storya na ay pictures nindot siya mas makatabang siya nga masabtan sa ato ang mga kabatan-unan kung unsa ang lesson tungod sa illustrations or pictures nga gipakita niya na. So, the pride from Balangasan Central Elementary School, Ma'am Pandoy, congratulations once again. Karon partner, ato na usab nga isunod ang ato ang usa sa mga magtutudlo diin kini gani partner nga gikahinaman sa ato ang mga kabataan dinhi sa mapping nga subject partner no. Yes. Di nato lang anon partner ang ato ang education program supervisor Sir Hubert Patriarca mo paila sa ato ang radio teacher karong buntaga. Sir Hubert, Akong ibalik no, maing buntag sa tanan o ang ato ang radio teacher nato karon secondary ta karon no sa MAPI grade 10 arts nato. O kini naga-focus on the rules in the stage production. Ang atong radio teacher karon mao si Rizal Jane C. Salomes sa Pagadian City National Comprehensive High School. Okay. The pride of Comprehensive National High School. Imong time, ma'am. Maayong buntag sa atong mga estudyanteng tigpaminaw sa grade 10. Ako si Teacher Jane, ang inyong radio teacher sa MAPI 10 Arts Week 2, Quarter 4. Dali na!
ug maminaw kita aron masabtan pa nato ang topic sa atong module. Andam na ba kamong maminaw sa atong leksyon karon? Maayo kay andam na. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, hinaot nga anaa kamo sa hilom o komportableng lugar sa pagpaminaw sa atong leksyon karong buntaga ug dili na mo magtindog-tindog aron dili ma-distract sa pagpaminaw sa atong leksyon karon. Palihog, iandam ang inyong papel, ballpen ug module sa MAPI 10 Arts Quarter 4 Week 2. Andam na ba ang tanan? Maayo kay andam na. Ug karon, balikan usa nato ang atong lesson sa MAPI 10 Arts Quarter 4 Week 1. Unsa ang ato ang topic sa Arts Week 1? Tama! It's all about Philippine theater and performing groups. Unsa man ang mga Philippine theater o performing groups? Very good! Naa kitay PETA or Philippine Educational Theater Association and Tanghalang Pilipino. We also have Repertory Philippines, Trumpets, New Voice Company, Philippine Opera Company, ug Theater Down South. So what is the importance of Philippine theater in our culture? The Philippine theater is important and it plays an important role in promoting Filipino culture and heritage. It showcases the beauty and talent of Filipinos and also it entertains people as well as impart knowledge through telling story in a creative way. Daghan na tang makita nga mga theater play not only sa laing countries but also here in the Philippines. We are lucky because we have different cultures nga naa diri sa Pilipinas nga pwede nato buhatan og storyline to come up with a play. And that is why the main objective of Philippine theater groups, they're trying to restore the Philippine theater arts. They encourage everyone to treasure our artistic culture. Now, kindly open your module on page 7. In performing arts, a performance generally comprises an event in which a performer or group of performers presents one or more works of art to an audience. A performance is typically described as a play. So, ang stage performance ga-involve og mga team of artists and technicians behind the scenes. Dako sab sila tabang sa usa ka drama kay sila ang gasuporta sa mga actors and actresses na makita nato sa entablado. Kung wala ning mga production team, dili mahimong successful ang usa ka play. Kinsa ninyo ang nakakita nag-stage play or theater play? Unsa inyong naobserbaran sa stage play? Very good. Daghan kinig lain-laing mga tawong gapaatubang o gapaluyo para mahimong successful ang usa ka play. Sa atong maobserbaran, pirmi natong makita sa usa ka drama mga actors and actresses lamang. Karon, hatagan natong pagtagad ang mga gapaluyo niini. Sugdan nato sa usa ka character sa stage production ang producer. Unsa ang imong mahuna-hunaan kung madungog nimo ang word nga producer? Unsa may role sa usa ka producer? Very good. The producer takes the play from a mere concept to an actual presentation. Meaning, ang producer ang magdala sa usa ka project. Siya ang responsable sa pag-negotiate o pag-issue og mga kontrata. Ang producer sab ang mo-finance, mag-hire og writers, mamili og director og mga members sa creative team. In short, siya ang overseer sa tanan. Usa pa nga character sa stage production mao ang director. The director is the overall artistic coordinator of the entire production, just like a conductor of an orchestra. He or she has a vision of the desired total effect
and impact of the performance. Kinsa ninyo ang di familiar aning director? Yes, tanan kita familiar ni ini tungod kay tiglantaw kitag mga movies or dramas. Nakasalalay sa director ang kamindot o kahapsay sa usa ka play. Siya usab ang usa sa pinaka-importanting makita nato sa stage production ug iya natong madungog ang words nga action and cut. Sa iya gadepende ang tanang creative teams ug mga actors and actresses. So kinsa man ang tigbuhat sa script? Siya ang playwright. The writer of the script is more specifically called a playwright. The initial concept may be original and then developed into a play script, or it may be based on existing story or another play which the playwright will then adapt to present in a new way. Siya ang responsable sa pagbuhat og script. Ang script mao kini ang blueprint sa usa ka production. Another role in stage production is a set designer. The task of the set designer is in the concept and creation of the physical stage. He or she builds the set or sets that will simulate the world that play's characters are supposed to live in. So ang set designer ang in charge sa pagbuhat o pagpanindot sa mga set na nakadepende sa concept sa usa ka play. For example, ang scene kay horror. So ang set nga buhaton sa usa ka set designer, of course, pang horror. The next role is the lighting designer. What does lighting designer do? Very good. Lighting designer is responsible for the installation of the lighting. Lighting is critical in designing the mood of each scene in the play. It highlights dramatic moment, signaling the entrance of the character, focusing attention on a specific spot on stage, or even providing the blanket of darkness for set and plot changes. So ang lighting designer also responsible not just for installation, but also for operation of the lighting and special electrical effects. Kanang makita nato sa stage nga naay lighting effects, spotlight, and other lighting, trabaho na siya sa usa ka lighting designer. So let's proceed now to costume designer. I know familiar tang tanan ani tungod kay mao kini ang atong makita nga costume nga gisuot sa mga actors and actresses. Mao kini ang trabaho sa usa ka costume designer. The actors and actresses must look believable in their roles, and much of this is owed to the costume designer. Ang costume designer ang maghuna-huna kung unsa ang ipasuot base sa concept sa play para ang character mahimong tinuod ug makita ang role sa usa ka actor o actress. Example, kung ang play about royalty. Of course, ang costume designer ang mag-provide og costume para sa king, queen, and other characters sa play. Next is the sound designer. Sound designer is similar to the lighting designer. The sound designer serves a vital role in creating and enhancing the atmosphere of the performance. Tanang madungog nato nga mga sound effects o tingog sa atong actors and actresses, trabaho ka na sa usa ka sound designer. Another role of stage production is the production manager. The production manager coordinating all the complex behind-the-scene details of staging a play. Ang trabaho sa usa ka production manager mao'y pigplano ug organize sa production schedules. Siya usab ang responsable sa mga technicals. Leadership skill ang prime characteristic of a production manager tungod kay siya ang overseer sa tanang technical na pwedeng mahitabo during and after a play.
Next is a technical director. He or she shadows the play's director throughout the entire production process. Kung ang director nakafocus sa pagpanindot sa dagan sa drama, ang technical director ang gapaluyo sa kanindot o kahapsay sa usa ka play. Siya ang tig-supervise sa tanang technical teams, responsible sa purchasing, pag-transport o paghimo og mga scenery. Choreographer is also included in the production team. He or she not only plans out all the dance steps to suit the music, but also rehearses the actors and until they're able to perform the dance skillfully while remaining in character on stage. Siya ang gabuhat og mga dance routines o ga-direct sa mga sayaw. Siya usab ang ga-interpret o gabuhat og mga ideya para mahimong nindot ang performance sa mga dancers. Next is a makeup designer. He or she deliberates on the character's main attire. The makeup designer is brought in to plan the hairstyles and makeup to complement the costumes. Siya ang responsable sa visual appearance sa usa ka actor and actress. In short, ang makeup designer ang ga-apply sa makeup ug mga prosthetics na kinahanglan sa usa ka actor o actress. Mao kato ang mga characters sa stage production. Again, kinsa-kinsa gani ang mga naa sa stage production? Excellent! Ang atong gidiscuss ganina miabot og 11 ka buo. Mao ang producer, director, playwright, set designer, lighting designer, costume designer, sound designer, production manager, technical director, choreographer ug makeup designer. Nganong importante man nga mahibaw-an nato ang mga roles sa stage production? Yes, para masabtan nato ang mga nagkalaing-laing karakter sa stage production ug ma-appreciate nato ang ilahang mga task and para pod makabalo kita na dili lamang ang mga naa sa stage ang importante, but also those people behind the curtains. Kung wala sila, ang show dili kini mahimong successful ug hapsay. Now, in original performance, naa siya'y mga elements of arts nga gi-apply. Kabalo ba kita ni ani? Unsa man di ay ng elements? Mao kini ang dapat makita o kinahanglan sa usa ka performance. Maunay elements. Usa sa elements of art sa original performance kay ang sound and music. Unsa maning sound and music? Mao kini ang atong sound nga gina-record o gina-edit sa atong desktop, laptop, tablets, and Android phones. Ikaduha, gesture, movement, and dance. Mao kini ang mga appropriate dance styles and techniques nga makita nato sa usa ka performance. Ikatulo nga elemento, costume, mask, makeup, and accessory. Diri nato makita ang pagka-creative sa performance. Mao kini ang mga art techniques as paintings, sculpture, industrial design, and other artworks. And lastly, spectacle. Diri makita ang mga effects sa stage through the use of lighting, sound, music, costumes, dance, and special effects. Nasabtan ba nato ang mga elements of arts applied in original performance? Very good! And now, let's proceed to the principles of art applied to an original performance. Unsa-unsa kining mga principles of art?
By the way, unsa man ang principles of art? Principles of art are essentially a set of criteria which are used to explain how the visual elements are arranged in a work of art. Principles of art are essentially a set of criteria which are used to explain how the visual elements are arranged in a work of art. So what are the principles of art? Very good. These are rhythm, balance, emphasis, harmony, proportion, movement, unity, and variety. Mao kini ang mga criteria nga ginagamit sa mga artists in making an art. Mauusab kini ang atong makita sa usa ka artwork. Nasabtan ba ang atong discussion karon? Naa pa ba mo'y mga kalibog sa ato ang topic? Kung wala na, adto kita sa page 9 sa atong module. Basaha ang direction sa activity. Ang buhaton ninyo, kamo ang mag-choreograph gamit ang song nga You Raise Me Up. I-interpret ang lyrics sa song and i-capture ang movements and then i-print kini og ipapilit sa box. Basaha usa ang criteria para sa paggrado sa inyong activity. Andam na ba mo? Okay, sugdan na. Para sa next activity, ansira ninyo ang pangutana nga, what makes an original performance successful? Explain it briefly. Isulat ang inyong answer tubos sa pangutana. Para sa last activity, basahon nato ang direction. Create a short storyline about whether or not Filipino students should undergo COVID-19 vaccination. Assign your own production staff following the format. Kopyahon nato ang format nga gihatag. Kamo ang mahimong scriptwriter ani nga activity. Magbuhat kamo og storyline about COVID-19 vaccination. So diri ninyo ma-apply ang atuang gidiscuss nga mga character o role sa stage production. Ayaw kalimot sa pagbasa sa atong rubrics para basihan sa paggrado sa inyong nabuhat nga storyline. Andam na ba? Maayo! Sugdan na! And now, we've come to the end of today's lesson in Mapitan on the topic Roles in Stage Production. Daghang salamat grade 10 learners for joining me today. I hope na amoy na learn this morning. Make sure to tune in to our DEPED on air 8:30 a.m. every Thursday. Once again, ako si Teacher Jane from PAGADIAN City National Comprehensive High School ang inyong magtutudlo sa kahanginan. God bless everyone and stay safe. So once again, congratulations ma'am sa imuhang maanindot og komprehensibo nga discussion. Ato ka kon partner nga adawaton ang ato ang education program supervisor diin mudugang pagpatinaw ning ato ang magtutudlo karon sa iyahang discussion partner. Sir Bob, unsa may imuhang ikadugang sa ato ang mga kabataan karon kabahin sa pagtudlo sa ato ang kauban sa buhat, Sir Bob? Ako sa sang gipasalamatan kay no si Ma'am Brazil Jane C. Salomes sa Comprehensive High School sa iyang maayo kay pagka-discuss sa topic karon nga roles in the stage production. Gitagsa-tagsa gyud ni ma'am og unsa gyud roles ato ang producer, director, playwriter, set designer, lighting designer ug iya gyud gisaysay gyud og unsa gyud function gyud sa ato ang roles sa stage production, no? Yes. Og daghang kay salamat kayo ma'am sa imo yung pag discuss gyud o kay baloko nga ang mga bata ato sa grade 10
daghang yug natun-an karong adlaw, no? Dayon pride kana siya sa Comprehensive National High School, Sir Bob. No? So sa ayaha karon sa ato karon sa Department of Education, Sir Bob, unsa may maingon nato nga kalambigitan sa iyahang discussion og angay nga hataga gibug-aton sa atong mga kabataan o ginikanan kabahin sa iyahang gitudlo karong kabuntagona, Sir Bob? Kani gyud kaning sa arts manggod nato, kini gyud ma-apply man gyud unta ni sa face to face. Yes. Kani gyud dako gyud kay ni siya rule gyud sa face to face. Correct. Pero karon kay module man ta, so ato lang yung i-discuss og unsa gyud ng mga stage production gyud nga function gyud nato. Pero sa face to face pa ni, do na gyud ni mga role play gyud nga mahitabo gyud sa atong mga bata. Performance. So sa imuha isip supervisor, Sir Bob, na imo ba ning nakita kani adto, Sir Bob, dako kay kalainan, Sir Bob, no, kani adto og karon gyud kabahin sa ilahang learning, especially sa imuhang subject nga arts or sa MAPI nga subject, Sir Bob? Okay, sa MAPI manggod, performance based magyud mi. No, so aside sa pag-discuss sa maestra, i-perform gyud unta sa mga bata. Correct. No, pero doon naman po tayo mga activity sa module na i-perform po sa mga bata through video na lang gyud. Yes. Na makita gyud sa atong mga advisor. Na ako'y nakita, partner, no, sa ako ang mga kauban ditong magtutudlo, malingaw kayo ko nila kay ilang ipakita ang ilahang cellphone, partner, nga mo ni output sa ilahang mga bata. Okay, murag kuha na gid siya kanang maingon kani nato, partner, nga murag naagid sila sa ilahang mga classroom. Correct. Pero gihimo lang nila nga sa ilahang mga balay, partner, ang mao nga kuan. Unsa man na siya, Sir Bob? Nakita nako sa mga MAPI teacher, Sir Bob, instructed po nagikan sa mga, Sir Bob, nga mo na ilang pagabuhaton? Kuan, ako la po silang gipapili, no. So nag-conduct galit og training katong the other week. So usa sa topic dito katong Google Classroom. Yes, Sir Bob. So at least do nagi-interaction na gyud sa mga bata. So murag nalipay pud ang uban nga atong mga matutudlo kay murag ila daw nang i-apply sa ato ang quarter 1 nato. So katong dunay mga cellphone maka-access gyud to. Yes. No? Nindot kaayo ako ginap na isip head sa to ang akong adya sa Tulawas Integrated School, partner, no. Makita gyud ako nga murag saya pud kayo ang ato ang mga magtutudlo, then guided pud sila sa ilahang mga supervisors, no. Kay nakita nako sa inyo, ha, Sir Babs, no, nga kanunay mong nagamonitor sa ato ang mga magtutudlo sa ato, especially sa MAPI or sa mga arts, sa music, o bisan pa man diha sa PE inyo hagyod nga gitagaan og ingon tagibug aton nga subject ba. O makita usab nato nga mga teachers po busy kay sa ilahang mga module ug unsay angay lang buhaton sa ilang mga kabataan. O nagingon, partner, nga dili gyud babag ang pandemya, no, para maka-learn ang mga bata. Yes. Actually, no, sa observation nako naman pud mi art sa senior high school, no. Ang ilaha bitang skill mas nahon nila nga naa sila sa balay kay murag ang ilang creativity ba gikan po silang kaugalingon nga pag-reflect silang kaugalingon nga skill, maka-explore magud sila sa Google ra pod, no. Yes. Nindot kaig mga output atong mga bata. Yes, malingaw kay ta, partner, no, kay sayo-sayo magsige na lang gyud hinuong ko, magsige na lang may pangatawa dito sa classroom nga dili man sa ingon nga ato ang himuong katawanan, partner, no, pero malingaw ta sa output ba nga naningkamot bisan tuod na sila sa ilahang mga balay. Correct. Apa naningkamot sila pag-ayo unsaon nila pag-perform ang gitudlo nga tua sa module. Correct. So ana, Sir Bob, nindot kayo, Sir Bob, ang inyong gibuhat. So congratulations sa ato ang mga supervisors, mga principal, mga magtutudlo diin inyo hagyong gibuhat, no, gibuhat gyud ang tanan aron lamang gyud mapaabot og matagaan og maayong edukasyon ang atong mga kabataan. So in behalf sa Department of Education, partner, no, sa mga school head, pasalamaton kay migdako sa ato ang mga maabtikon nga supervisors, Yes. PSDS o mga EPS, partner, no. Atong O sa ato- superintendent pud, Superintendent, partner. partner, grabe ka supportive ining ato ang Yeah. programa, partner, no, especially ining module distribution. Atong LR, partner, si Mami Toda, no. Yes, Sabi, busy kaayo. Busy kayo. Bisan Sabado ug Domingo. Mangunay gini og print Correct. diha sa LR department. So, wa naman gitay oras, mukadyot ra kayo, partner, no, ang mga oras. Dali ra kaayo, partner. Yes, dali ra kaayo, tiklupon.
dali kay pupuson ang oras. Ang ato ang kwaon partner, ang ato ang concluding statement sa ato ang abtikon nga education program supervisor Sir Yobart. Ang ako lang ko may pasalamat gyud ko kay kaninyo ug uban sa ato ang mga ginikanan nga naminaw karon sa ato mga estudyante sa grade 10 o sa sunod Webes aniya na pud ta ang ato na pong topic is MAPI grade 10 health, no? So ang atong RBI na to si Mr. Blen Ezekiel from Balangasan Central Elementary School. Partner. Yes, wala na gyud tay igong oras partner. Dali na gyud kaayo. Dali ra kaayo partner, no? So hangtod na lamang siguro sa sunod higayon partner. Yes, atong pasalamatan ang ato ang Schools Division Superintendent nga walay puas sa pagsuporta ning atong programa DEPED PAGADIAN Edukasyon sa Kabataan. Daghang salamat kaninyong mga tigpaminaw namo, no, matag Huwebes o actually everyday ni siya, Mondays to Saturdays na program. Thank you very much sa tanang nagapaminaw karon. Ako ang inyong alagad, Jerel Casilaw, uban ako ang partner Domi Mata sa ngalan usab sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent ug mga school head dinhi sa Pagadian City Division. Ako moingon kanunay kaninyo maayong buntag ug dalaygon ang Ginoo. Nasa area nga bro. PAGADIAN is a beautiful city, just like a